kay para pangyot atong isulod ang pinaka bago ko na abot sa ano ang gikan sa Catholic sa pwede ka apologist dito sa Dakbayan sa Davao. Siya ay mapaila sa iyang grupo. Tagaan itong kapanahon pagpaila daan sa iyang grupo. At the same time, diritso na sa iyang topic kahit tungod sa Truth Church. Okay? So, live ta karon na via sa atuang Radyo Bandera apps di po kalibutan. Og welcome sa atong paraguban sa katinawan sa Baruganan. Atong ipaila sa inyo ha, si Brother Romulo R.G. Sin. Salamat kayo, Bukit, sa panat na nandilis sa Rapunisa. Isang tuwag mga higala from the 70th Adventist. Thank you kayo. Salamat kayo sa panahon na gihatag ninyo karong panahon na. Kaya pinaagi ni ini magkakulukabilo kita sa mga butang na naay kalimbikitan sa atong pagtuo. Sa atong mga pagtuo. Na pinapun sa mua na gitawag mga katoliko. Kininyong ubos nga alagad ibisul sa pagtuo katoliko sa R.J. Seno. Gikan ko sa Lay Catholic Apologist International. And natay program daily po circuit daily na YouTube and Facebook nato sa the Lay Catholic Apologist International official Lay Catholic Apologist International page po nato. Yan kalayos gino ubay-ubay na po din natong mga viewers then after ana ang mahitabo is wala tela ito mong tinguha sa paghimo niining maong pagsangyaw may tungod sa atong pagtuo at the same time ato isulti ang tinungod kay may pulos na isulti ang butbot isulti ta og tawag ining baka so mao na nga ang tagsa-tagsa ang matagusan na ang ginagpresentahan po na nagkadaiya po ang magitawag kong argumento so katuni agi na komonitor po sa program din ni sa tawag ining Radyo Bandera 92.9 regarding ni atong about sa sacred scripture so before ko matong sa kong topic sir ako lang itong gumagang gamay sige sir Panesa okay so ang actually ang Old Testament kung tanawang ginato siya before sa pag-abot pa ng Ginoong Jesucristo ang ginagamit nila is Septuagint version ang Septuagint version composed of 46 books nga naman kay kanamanggong ginasunod ka sa mga Protestante particularly 70 Adventist kanang gi-approve ni Martin Luther actually kay Martin Luther is dili gyud iya 66 nga naman kay kitang-tang pa niya ang Hebrew kitang-tang pa niya ang Book of James ang pagtuo kung walay buhat patay kitang-tang niya na o kitang-tang po niya ang Book of Revelation so kang Luther is dilig yun nahitabo lang na nga nahimong sa 61 is pagtungtong sa 19th century nga naman kay ang Church of England na ay authority to publish kaniha to gawas sa Gutenberg na tawag siya ng publication ang Church of England siya ang Morsibin na ay authority ba nga maghatag o mando ni bisan kinsang gustong magpapublish o libro nga kung magpapublish ka libro dapat yun 72-73 so ang tawag yung nahitabo tungkol kaya mga Protestante hindi naging magtuwa ng pito ka libro kitang tangla pagka 19th century nga naman kaya ang ilang rason wa matamutuan eh sayang-sayang na ito papilan eh kung hindi matamutuan eh hindi matamutuan inspired ni pero unsa gyoy tawag anang kanang rason nanong ilahag yung gitangtang gawas nga di sila motuo nga inspired so balik ta dito sa Old Testament ang nahitabo pagtungtong sa panahon ni Ginoong Jesucristo ang ginagamit nila nga ihap sa mga libro kanang gitawag og the Septuagint version or the Alexandrian canon ang Septuagint version na mugna siya pinaagi sa pagmando ni King Ptolemy the second gimanduan katong mga libro kasi panaghimo man siya og tawag anang dako nga librarian dito sa tawag ining sa Gresya so ang nahitabo gusto niya ipa-translate ang Hebrew scripture into Greek kay kanang panahon after sa pag-conquer ni Alexander the Great sa tibuok Middle East so ang dominant language ana nga panahon or ang lingua franca ana nga panahon is Grego. So, ang Hebrew scripture, kay purely Hebrew magdo, and part po na is na po yung Aramaic. Kinaam yung mga books na nakagisulat gawa sa tawag ini nga Palestina. So, ang nahito po, ipatranslate niya, ipatawag tong tawag ining mga Hebrew scholars from the
the Jewish people sa so, nahitabo every tawag ini kaliwat na ay unom kabuok mo nang naay 72. Mhm. 72 ka mga scholars ang nagtranslate gikan sa Hebrew scripture padulong dito sa Greek. Mhm. So nahitabo ang Septuagint version ni adtong 250 BC. Mm-hmm. Then after sa 250 BC hangtod sa pag-abot ni Kristo mao na ang ilahang ginagamit. Kana siya nga klase ng version o bisan mga banggiit ang mga Protestante. Ako lang i-name drop si Dr. Aniceto Del Coro, kanang usa sa mga consultant sa Philippine Bible Society. Kaya nahitabo mga good grad kid at ito na 2002. Okay. Naghitabo na ay Biblical Forum ang gipahigay ng Philippine Bible Society diri sa Davao. So nahitabo is usapot na sa nagrepresent dito sa Simbahang Katolika na with the Sir Richard Agumbay. Tulungan mo dito Katoliko na yun sa Purpose for Christ ako o si Sir Richard. Even si Dr. Aniceto Del Coro dili makabalibad sa kamatuuran na ang Old Testament 46 books ang ilang ilhap siya. Mm-hmm. Oh. Natantang lang siya sa pag-abot ni Ben Joseph Akiba na itong high priest nila. Kaya siyempre tanong niya, na-convert naman ang mga Hudyo. Tantangon tani pito kalibro, kaya mo may ginagamit nila. Mm-hmm. So, gitantang nila. So, ang Masoretic text, kanang dingon na Masoretic text kung ilang ginasunod, mauna ka itong gitawag o proto-canon. Kaya duha man na, Sir Kid, proto-canon o deutero-canon. Ang proto-canon, from Book of Genesis until karon sa Book of Prophet Malachi. Ang, okay, ang deutero-canon, mauna itong sa tawag ining sirak, padulong dito sa Second Maccabi. So, karon ang ilang requirements tangtangon tani kay nasulat ni After Esdras. Mm-hmm. Tangtangon tani tungod kay kining mo ang gitawag og libro wala gisulat sa pure nga lingguwaheng Hebreo kay Aramaic man siya. Mm-hmm. Oh, so moto ang ilahang tawag ining mga rason. Pero mo nang panahon na nga ang mga Kristiyanos faithful kung unsa tong gigamit sa panahon ni Kristo. Moto ang ilahang gisunod. Mo na pagtungtong sa 3rd century before ang synod of tawag ining Hippo and Cartago. Mm. So ang nahitabo is gidebatehan ni St. Athanasius o ni St. Jerome. Mm. Kasi St. Jerome o yun man atong 39. Mm. Si St. Athanasius siya dili. Nga naman, kaya kung o yun itong 39, ang nahitabo is wala tani o yun sa kang Kristo. So dito tas may o yun sa katong tradisyon na atong gidawat gikan mismo kang Kristo. So mako na nagpabilang sa Simbahan Katolika ang 43. Mm-hmm. Ah, 46 kalibro. Mm. Then, gikan ana nga panahon so na translate natin Vulgate gikan sa 397 ang 3367 hangtod sa 397 kay 30 years man to. So ang nahitabo ang Latina Vulgata na ay 72 to 73 ka libro. Again, walay gidugang ang Simbahang Katolika. Ano man kay usa mo gipower sa Simbahang Katolika na siya mudugang ana. Diba? So gikan sa 3rd century hangtod sa 15th 16th 17th century even ang first translation sa King James Version na asya'y pito kalibro. Mm-hmm. Na ay pito kalibro. Karon natangtang lang siya after nga ni Kuyanab ng mga Bible societies. Mm. So gitangtang tong 7 books mo anang nahitabo nga na ay gitawag og 66 books. So karon sa nahitabo, kung ato ang tanawon, si Ben Joseph Akiba kaaway kay iniyang mga Kristiyanos. Mm-hmm. Sinong siya nga, 30 kalibro lang yun, wala gitawag alang lain. So ang Katoliko, wa mo sunod kay kaaway mga tuwang Kristiyanos. So ang gisunod, katong sa tawag ining sa Kristiyanong ulo, mo tigisunod ko yung taisais. Sa Bagong Testamento, ang nagpresent anak si Saint Athanasius sa Council of Carthage. So, gipresent na si Saint Athanasius, 27 kalibro. Tuo po na itong mga higala ng mga di Katoliko. Nga naman, kaya dyan, sa tama itong dingon ni Sir Panisa, na ang otoridad sa Diyos, walang hinatag sa lain. Talagang dito sa iyang mga kapalian. Mm-hmm. Naman, again, sila mo ang legitimate successor sa gitawag kong mga gipang tugyanan sa akong Ginoo aron magtudlo, mahitungod sa kaalam sa Diyos. Kasi sila ang itagaan ng otoridad. Gawas aming mga pari. Mm. Kunya, kining maong gitawag kong mga pari, anaan sa tinuod na simbahan. Mm. Okay, ang simbahan ng God, sa mga panahon, daghan kayo. As of 2019-2020, niabot ng almost 63,000 Christian denomination ang nilukob sa dibuo kalibutan niya. Sa Biblia, usa lang kabuo gitukod. Diba? So kung makita nato ang usa pa buo ang gitukod ni Kristo, makita nato nga ang kining 32,999 kaya nga punda puro na piki tanan. Mm-hmm. Nya sir, gadala gabit-bit mami og tawag ining ngalan sa Ginoo, gabit-bit mami pulong sa Ginoo nang ayo may mga sakiton. Sa may gisulti ni Ginoong Jesucristo 7:21.
San Mateo, imon pa niya, daghang magtawag na ako Ginoo-Ginoo apan wako makailan nila. Mm. Yan imon sa Lord, di ba? Tungod sa imong ngala, nagwali man mi, tungod sa imong ngala, nag-ayaw ni masakito, nagpahawa ni mga yawa, apan kung sa may isulat sa Ginoo, pahawa mo mga dautan, giwa ko kailan ninyo. Mm. Na naman, kay wala sila musunod sa insaktong dalan. Mm-hmm. Kung sa matong dalan, ang simbahan ko ni Iglesia, nagitukod sa atong Ginoong Jesucristo. May sumala pa doon niya. St. Matthew chapter 16 verse 18 naman pa niya to is Petros isoterang Petram ilikitabo Iglesia mayam et fortes enferinon privalibunt adversus iam pag imo niya nga et fortes enferinon privalibunt adversus iam even the gates of hell shall not prevail against it. So gikan sa iyang pagkatupod hangtod karon kana mo ang simbahan na existido sa tanang panahon. Mm-hmm. E kung dili na existido sa tanang panahon ang bukbukton si Kristo. Mm-hmm. Pero ang Biblia man nag-ingon nga ang Kristo wala may bisang kaming bakat kami gawa sa iyang baba. Mm-hmm. So kung wala gamay bisang kaming bakat kami gawa sa iyang baba, so therefore tinukod na kining maumpundo ka existido ni sa tanang panahon. Mm-hmm. Imposible mapunla kang matinutiro matinukod to nga naman 1517 muray pag-exist niya. Mm-hmm. Imposible po sa tawag kining kang William Hillier nga Adventist Church. Mm. Kaya nag-exist siya mga around 1860. Mm-hmm. Impossible po. Impossible po kang tawag ining kang John Smith na nag-exist ang iyong pundok 16 po. Nang samot na sa Seventh-day Adventist. Mm-hmm. Nag-exist sa 1863. So, di yun naman. Ano man kay ang sulti ni Kristo, even the gates of hell shall not prevail against him. Bisan hanggang haan sa impyerno, dili gayod makabuntubi. So, ang question, asa na nagkaroon ng simbahan na? Kanang iglesia na iya sa atong Ginoong Jesucristo. Niya gidiya sa Biblia, wa magdiya nat manli. Never magdiya mo si Kristo nga mo ning pangalan sa akong simbahan, ang simbahan ito ko Seventh-day Adventist wala oi. Wa pod ning mo si Kristo nga ang pangalan sa ako ang iglesia tawag ining the kingdom of Jesus Christ the name above every name wala. Wa ka nanli nga 24:5-24. Yung pa niya, nga dagan ko niya sa so, umaabot ng panahon, manunga ang mga meaning ng propeta, magtudlog balit at o magbit-bit sa akong alam. So mo nang wala niya nganli, nga naman, kaya ba naman siya nga maabot ng panahon? Dagang mga angkunan eh. So wa nganli, niya, yara ba taputog? Kaya wag ingan lang, ipunta magtuon, ipunta magmangita sa tinuon. Ang kasaysayan mismo nagtugan na kanang iglesia ha, nagitukod ni Kristo, tinuod yun na nga existido na gikan sa pagkatukod hangtod karon na anak. Nga apamutan na unsa man ang mga tawag ng mga iglesia ha. Unsa man ang iglesia ha, ang gitukod na yun ng Kristo. Ang mga banggiitang mga historiador, ang tawag ka ng mga historian, muna ang mga scholar sa tawag ining mga nangtip na mga pangunahuna og kusog kaayo mo gather og mga ebidensya sa mga nanghitabo sa mga nangaging nga gitawag og panahon. Mm-hmm. Kung niingon ang balaang kasulatan pagbasa mo kasaysayan. Ano man kinahanglan dito na latin ang mga butang sa mga panghitabo kani abto mamagtug-an kanatog kamatuoran. Now remember, si Kristo lang baya ang tinugdan sa kamatuoran. Yung dunya, I am the way, the truth, and the life. Mm-hmm. Ako ang dalan, ang kamatuoran, o ang kinabuhi. Wala yung makaaptos ang mahal kung dili mo agin ako. So, buti pasabot, ang kamatuoran, ang gitutlo sa balaang kasulatan na si Kristo nagtugod ng iglesia, nagtugan po o kamatuoran, kining maong mga kasaysayan na naglatid po sa mga karaang mga panghitabog kani abto, na angayan na tungtuhan. Noon sa man, makanang simbahan ng ang gitukod ni Kristo sa San Mateo 16-18, mauna ang simbahang katolika. Mm-hmm. Simbahang katolika, primero, kitawag si the Christian Church, the Church of God, the Church of Christ, kitawag si the Catholic Church, kitawag si the Roman Church, kitawag si the Roman Catholic Church, then, ni Aptong 1869 to 1870, sa panahon sa tawag in First Vatican Council, itagaan kung official name ang maong kitawag kong simbahan. Ang paghatag kong kimailan na ining maong simbahan na, muna ang iglesia, ang itukod ni Kristo, gikan sa unang siglo, hangtod karon nga panahon. Nice. Maunay mga butang, maunay mga kamatuoran na dili madinay sa mga igala ng mga dili katoliko. Ano man, kay, siyempre, diya sa Biblia, Biblia din ang atong masihan. No? Isa mga pinagsulti ninyo, nga Biblia din ang atong masihan. Kinsang apostol, kinsang even si Kristo, kinsang nagtudlo ninyo, nga Biblia atong basihan. Unsang sita sa Biblia, kapitulog versikulo. Kapisang gani ang Biblia, huwag magtudlo, ana, ang itudlo sa Biblia, pagtuong na nakasulat o pagtuong na wala nakasulat. Abot pasagot, it applies to the tradition. So muna ang mga apostol kani Apto, nagwani, nagpudlong, tigibit-bit Biblia. Muna, wapa sila kailan Biblia ka ng panahon na. Naka na nga panahon, wapapod na human ang tibok, pagkundistabinto ka na. So muna, kana nga pagtulunan na sulay eskriptura, istranyo na.
Kanang sa kwanto na baka nang stranger na sa una-una sa gitawag o mga apostol. Wala na nagikan sa mga apostol. Nga ang gitudlo sa mga apostol, kanto gitudlo ni Kristo nga tudlo, isla sa tanan nga akong gisubo ninyo. Kung istranyo na para sa ila, kanang sulay scripture nga Bible alone, ang atong tawag ining tuuhan, ang buti pa sa butuan na gitudlo ni Kristo. Kung wala na gitudlo ni Kristo, maigo sila sa giingon ni Apostol Pablo. Bisan Pablo, Galacia 1:7-8, bisan gali kami, o sa kaanghel, magtudlo, magwali ka ninyong ibanghilyo, malayo sa among giwali, ipatulo. So, madiskrasya na noong ka, magtudlo, magbuta nga wag gitudlo sa mga apostol, di ba? Oh. So, mana ang pagtuosin ba katulik ka, dili iskrit, sa sulay iskriptura. Kung dili, iskriptura o tradisyon sa pagtukay. Even ang Biblia, is a product of the tradition. So, ang simbahan katolika, apostolika naman mo ang simbahan dito po ni Ginoong sa Kristo. O ang simbahan na ang naglawig gikan sa 1st century, 2nd, 3rd, 4th, 5th, 6th, hangtod sa 20th century, kanang maong simbahan na buhi, kanang maong simbahan na atong makita sa atong gitawag kong palibot, karun na panahon. Kanya, Brad, nga naman lagi, nga tawag ining, daghaman lagi yung magipang buhat nila ng mga tawag ining mga dautan na ang kanako binubod pa na nga iglesia dito kundi Kristo ng imo ang giingon nga iglesia Katolika Apostolika Romana. Okay. Bisang gani ang 12 na Judas usa ka buhok, kung nabuhi ka pa atong panahon na, hindi ka mapasakop sa 12 ka mga apostolos kaya na Judas usa ka buhok. Di ba? Kada ka mga membro kani ato gipangtumlo sa mga apostol nga naman tungod kay nagbuhat og nagkinabuhi. Supak sa ila ang gitawag og gitungan. So ang buti pasabot giri pasihan ang pagkanae mga badlungon makapawala na sa iglesia ang gitukod ni Kristo. Hinunua pasihan na hinuon ka na nga kining maong gitawag og iglesia mauni ang iglesia ang gitukod ni Kristo nga naman kay sama si igingon na sambingay. Sambingay sa pukot na ay mga maayong isda na apoy mga daotang mga isda. So tinuod yun na nga ang simbahan Katulik ka na ang mga butiti diya sa sulod. Pero kung puro na tawag ka na mga tarong na ka na naa sa sulod sa inyong iglesia, sa inyong tawag inyong sekta, so buong pasabot ka ng inyong pundok mo sa kahoy pa na plastic na. Mga plastic na din na tinuod, yung tinuod na kahoy na mong mga laya. So maupod na ang simbahan Katulika. Na ay mga badlungan sulod, din na ito na inyo na, kaya mo man ay kamaturan. Pero ang mga badlungon, naghatag ka ng timailaan o timaan na ay grasya ni Anang maong simbahan na anuman kinaaman din na ang mga badlungon ng tapok, alam maning kamot makuha ni Anang maong grasya. So ito lang, huwag salamat sa paghatag igayon, huwag pasibo siguro kung na yung mga pangutan na mo dawat kayo mga pangutan. Okay! Salamat, Brother RG Sino, inyong nadunggan ng ating paminaw, ang Gikans Katoliko sa Lay Catholic Apologies. Okay, so dilita karon sa ato ang mga pipila po kay mga panelists gikan dinhi sa ato ang pundok mga Sabadista. Pero ay mughawa diha ha. Before nato madunggan ang Sabadista, minaw sa takadayot lang gyud kayo og mga pipila ka mga commercials na ito. Live ta, particularmente sa Radyo Bandera. Wala ito ang Facebook ron. Wala si Kono. Buta. Wala.
Balik ta bigala sa atong panagmanuban dinhi sa atong tulungan katinawan sa baruganan. Kinigapon yung moderator Kid Libunao kutob ta alas 6 ha. Napatay isang oras pa ni. Kay alas 5:00 pa diri sa panaguban. Okay. So, diretso ta papili o tanik sa balista zaman gusto mo mangutana o gusto pun mong mupahayag. Mangutana. Okay. So, bisag asa ani nilang duha, pwede mong mangutana. Be, unahon na to ang gikan sa Seventh-day Adventist Church. Si Brad Boy Montes sa iyahang mga pangutana. Kisa may pangutana ni mo? Silang duha. Okay. Go ahead. Sige, pangutana. Ang akong pangutana, sa deliberation ni Juan Sir Nelson yatong miaging Domingo. Inoon, iuyo naman punto siya sa akong deliberation. Pero doon nalang gihingon niya nga kamulaan naman na sa cellphone. No? Diba, Sir Ked, gihingon ako karong panahon na ang Biblia bisag ko sa nga dapit o panahon ang balaang kasulatan na sa technology na ang Biblia kay maka-download magkakaroon o nagkalaing-laing version. Masahe mo ang kwan, cellphone. O na nga, ang 48 sa Isaias, ang balili na kalaos, ang bulat, nagkalarag, apan ang pulong sa Diyos, nagpadayon ang doon sa walay katapusan. Okay. O na, niluyon si Brother Sir Nelton, anak. Kung matod pa niya, utanan ako, nga, ang Iglesia Katolika Romana makabarog bisag walay Biblia. Biblia nga saligan. Sa mga pong pangutana din ang yawa ni gamit sa Mateo Kapitulo 4 nga naginong siya ambak si ginuso sa iyang ninan kaya nasulat masulat man na sa Salmo 91 at kung wamba kagikan aning maong taas na dapit isaptayon ka sa mga manununda aron ang imong tiil dili madapat sa bato. Samtang si Sir Nelton nag-ingon nga ang katulikog sa buhay Biblia makamarugra. No, ang yawa ni gamit o referensya gikuha niya sa mga pulong sa Diyos sa Salmo. Unsa man ang dapit sa Katoliko karon? Nga nagingon man siya na pwede ra nga ang Katolik why Biblia makabarog ra pero igunsa man niya ang yawa. Nga okay. Nigamit man o referensya diha sa balaang kasulatan niyo na isulat sa puwangon ka sa mga manunda aron dilit ka na dapat imong matiil sa bato. Okay. Okay, Brad Nelton, mayo pa daw ang yawa, kaya nagamit o dokumento niya ang Katoliko, mugiro lang kayo, kay pwede mo barog bisagway Biblia. O, tubag! Okay, Brad Argesina, sige. Ang pangutana ni Sir, ang ikot sa Seventh-day Adventist, na mas mayo pa daw ang yawa, kaya nagamit o Biblia. So, ang buting ipasabot, di kaya ibasihan, tungkol kaya nagamit ang Biblia, dinuot na ka.
Kamu nang 70 Adventist, walang pasabot nga nagamit ang Biblia, tinuod na mo. Mm-hmm. Ano man kayang yawa, nagamit o tawag ka ng kasulatan, di man siya tinuod. Mm-hmm. Number two, kining isa is kulintay kutso, kanang imo niyo nga pulong sa Diyos, kung nilibro ang Biblia ang mga panahon, kinahong man ang Biblia around 100 AD. Mm-hmm. So, di ha magod ang deception, Sir Kid. Mm-hmm. Pag may mga magbuta o kasulatan, ang ilang una-una ang Biblia na dili, oy. Yeah, dili. Mm-hmm. Ang kanang imo ng kasulatan, kanang gikot sa yawa, gikot dito sa Kristo, remember pala sa Old Testament, wapilabot na ang New Testament. Mm-hmm. Pag imo ni Sir Gagamina, na ang simbahang katolika, bisang pag walay librong Biblia, it refers to a book. Mm. Not the essence of that book. Mm. Wala, di ba? Kung magwali, kung saan mo na yung basis niya? Sacred Scripture. Mm. Kung saan mo na yung tawag ka ng basihan niya? Kanang nakasulat sa Biblia, katong unod. Mm. Pero wala pa itawag ka ng libro, ang itawag o Biblia. Kaya nahitabo ka na inacompile ng Biblia, itawag na itong Biblia, ang naingong simbang katulika ng Biblia ni, around 450 inida sa panahon ni Pope Damaso I. Okay. So, buti pasabot, kinigit pang gamit na tawag ka ng mga sintas, likayan na to ang mabudisib ba? Kami kasulatan Biblia na wala. O hindi kami kabasa sa Biblia ka ng kasulatan Biblia na. Kaya ang Biblia composed of Old and New Testament. Mm. So kung Old Testament na hindi na matawag as Bible. Mm. Ang Biblia composed of Old and New Testament. Kung Old Testament lang, kabahin sa Biblia. Kung New Testament lang, kabahin sa Biblia. Kung pero mo yung Biblia, it refers to the Old and New Testament na kanang Christian Scripture. Aha! Dili na. Tawag ka ng tong tinigan ng kasulatan Biblia na. So dili na pwede sa okay, sige. Follow up, Brad Montes. Pwede ba ang ang akong disputan, wala mong mag-disput o Biblia sa Mateo Kapitulo 4, pulong ng Dios Diyos, pero naghimo-himo sila istorya, ang Biblia ko nung to. Sige. Isang may nagbutang-butang na to, ano ron? Sige. Question, sige. Okay, ang pangutahan na din ha. No. Ang pangutana, kaning mga apostolis o mga patriarka, mga propeta nga nagsulat sa naglain-laing material kaniadto sa mga pulong nga ilang nagdungog gikan sa Dios o mga sugilanon. Labay babasa sa Biblia nga taga Roma ni. Eh? Okay? Labay babasa sa Biblia, Argesino tubag. Wala din yung pinagbutang-butang, sir. Kay, ego lang yung nisunod kung sa itong kanang rinda sa topic ba? About the Bible. So, mabuti yung mong premise ka ganina, di ba? Ang yung premise ka ganina, iguyon ka na sa ako na refer to sa Biblia, nigamit ko Biblia. Mabuti yung ka, mas may pang layawa, pinagamit ko Biblia. So, di ba? So, ang pag-quote mo sa Isaiah 48 o sa Mateo 4:4 refer to sa Biblia. Dili ba? Ang tawag ka ng ang amahan sa bakak, mauman ang yawa. So, dapat dili ang mamakak, yung mahimo ka niyang anak. Di ba? Mahimo ka niyang anak. So, nag-isguta sa tawag ining gisgutan sa inyong topic about the Bible. Nag-quote ka o tawag ka ng sintas, pag-pray ba nga, okay, then ang mga apostles kanina ito, nagamit na ay obdiyang Biblia. Yung Biblia man ang inyong tawag ka ng topic. So, question. Yung pa mo, kanang giingon din ha nga tawag ining ang mga propeta kani abdo, mga apostoles, mga taga-Roma ba ito sila? Deceptive argument, Mr. Moderator. Anong deception man? Una, kapalutan nga ang tawag anang mga nagsulat na pinaka-number 1 ang Old Testament is mga Jewish person. Pag-abot sa New Testament, Jewish gihapon except kang San Pablo, nga usa ka Roman citizen. Usa ka Roman citizen. Pero, ang pulong sa Diyos, gitugyan niya sa usa ka nasod nga makahatag og bunga niya dili sa Amerika. Dili sa Pilipinas, gihatag niya sa Roma. Roma 1:7-8. So may giingon ni San Pablo, tungod ang inyong pagtuo taga Roma na kaylap kini sa tibuok kalibutan. Kanang pundok siya sa gikan sa Amerika o sa Roma. Madisgrasya ka o sa Amerika na pundok sa gikan. Okay, palop. Oh, palop ang utana. Naabay mabasa nga ang pulong si Diyos ni Pial ngadto sa nasod sa Roma. Okay, tubag. Matubag ko, dili pagtulon-ana mo. Dili pagtulon-ana mo nga sula eskritura. Eh wala pagtulon ng Iglesia Katolika Apostolika Romana nga sula eskritura. Ang inyong pagtuo sula eskritura ayaw ipahid sa mga. Okay. Before ko muhatag si imuha og sitas, tagayon na og sitas nga ningon si Kristo kung di mabasa din tinuod. Tagayon na og sitas kaya para magpatugos og hatag sitas si imuha. Okay.
Pinangutan naman ko, wakay mo basa. Wala kayo, ang kung nalanggod nga wakay mo basa. Okay. Tubag, tubag na gani ko, di ba? Hindi, pagtulunan na mo masulang iskriptura. Oo. Nasaktan niyo nung tubag siya, hindi na mo pagtulunan. Mo nang, kanang imo pagtuo nga, asa mabasa, mabasa litra por litra. Imo mo nang pagtuo, dili mo na amo. So, dili ni mo na ma-impose sa amo ka. Nga naman kayo, ang among pagtuo, nakasulat o wala nakasulat. Mo nang gitawag kong tradisyon, mo nang ang pagtuo. So, mapugos ko ni Mughatag o sitas, mapugos ko ha, mapugos ko. Karong panahon na, Mughatag kong tawag anang sitas ni mo nga ang taga-Roma. Di lang kayo gihatag, gitawag pa yun ha. Ha? Gitawag pa yun. Di lang kayo gihatagan, gitawag. Mapugos ko ni Mughatag anang na sitas sir. Kung makabasa ka sa Biblia, naningon si Kristo, kung di mabasa sa Biblia ni Ginoon. Sige, basahin mo na ako. Okay. Ako'y nungot ba na? Okay, mungot, mungot, mungot ulit! Pagkasabot si sir eh! Ayan! Hindi pa ngayo. Matagarantiya nga nga taga-Roma ang mga protestant ditugyanan. Ditugyanan, kanang propeta, mga apostolis, matagarantiya ka bang taga-Roma? Kasiya, ngayon na sulat. Sigurado, bagyo! Ang inyong angkunon. Sigurado ba yun? Nga taga-Roma ang gitugyanan! Mr. Moderator, it is a policy of silence. Okay, nakuha na. Policy of silence, ang palacios argument. Naman, una, gipasabot, diba ni Mungo si Muha, dilit pagtulon anamo? Ayaw ipahid, ayaw impose ang inyo pagtulon sa amu ah. Ano man, kidilit man may sakot ninyo. Pwede niyo mo na impose mo ang amu. Ayaw sa iba, patubagas ako. Patubagas ako. Ayaw i-impose. Pwede kami, mangutana sa inyo, asa litra po litra. Kaya inyo mo na pagtulon ang dilit man na amu. So, pero, ang ako ah, tagaiuna ko ninyong setas sa Biblia na niingon si Kristo nga, tawag ka nang kung dili ka ni mabasa sa Biblia, dili tawag ini nga totoohan. Kaya parang mapugos ko. Mapugos ko, provide siyong sitas ba? Mapugos ko. Pero as long as dili mo makahatag o seta sa Biblia nga niingon si Kristo kung dili mabasa sa Biblia tinuod, dili ko ni mo mapugos o paghatag o sitas. Ganun okay. Kay bisan si Kristo wa magtudlo o sola iskriptura. Muna ako ang point, sir. Okay. Yes? Okay. Next question. Hindi mo tumbag to. Ay! Mister mo! Sato. Sige, okay. Sa Roma. Dito na to, Luxon God. Sige. Kung hindi mo katubag. Nabi mabasa na ang kaning disgota ni mong pare no, diya sa Balakyas. Taga-Roma ni. Okay. Taga-Roma ba? Tubag ko. Okay, sige. Ano mo malugin matubag, Mr. Moderator? Naghilom na ko dire. Naghilom na me. Wala nagiging matubag. Diba? Nitubag ko, wakalang ka o yun. Walang mo ka o yun. Na ako'y tubag, wakalang mo ka, ditawag ko ka o yun. Again, baligon na ko. Dili doktrina sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Masulay Scriptura, litra for litra ang mabasa. Ano man kay ang pagtulunan sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, Nehemias 8:8, basahon, sakto. Karon, pangutana, kana bang Malakias 2:7, taga Roma ba na? Ang Malakias 2:7, mauna ang function sa tinuod ng pari. Pag yung ganit tinuod ng pari, ang buti pa sa bodgat ng mga pari ang gitugyanan sa Diyos. Karon, kinsa man ang mga pari sa Bagong Testamento, number 1, ang atong ginoong sa Kristo. Hebreohanon 3:1, Hebreohanon, Kapitulo 7, Versikulo 26. Sunod, kinsa pa ng mga pari, si San Pedro mismo, si San Juan, yung sa gitukod kita, isip ko sa kagingharian sa mga pari, kagingharian sa mga pastor. Diba? Uno sa is, pagkauman, yung pa San Pablo, nag-alagad ako kang Kristo, isip o sa kapari. Ingon pa ni San Pablo. Kaya ang pangunta na, taga-Roma ba to sila? Ay ingon ni San Pablo, mga pari, ang inyong pagtuo taga-Roma na kailap sa tibuong kalimutan. So na ay mga pari, mga Romano, o tungon sa kitawag o mga pari Romano, ang nahitabo ang pagtuo na kailap sa tibuong kalimutan. Kaya kung sa Amerika pa na, sa Amerika kami natuo. Okay. Ang akong pangunta na, follow-up. At least, last question niya, para balitag pikas. Naabay mabasa si Kristo taga-Roma. Okay. Naabay mabasa. Kasiya. Tubag, hinumduman na to na ang simbahan katolika ang membro sa papila kay Roma mo, libantayan ni mo. Diba? Gigamit lang na mo ang pulong Roma kay ang Roma, ako sumana sa Biblia, gitawag ko sa Diyos. Diba? Laban ay gitawag sa Diyos, gitili iya sa Diyos. Diba? Ingon pa ni San Pablo. Tungod ka ninyong taga-Roma na kailap ang inyong pagtuo sa tibuok kalibutan. Huwag di Amerika dito nga promosod kong ilin GY. Wala! Roma, karon! Karon!
Yung bisan, may mabasa ba nga si Ginoong Jesucristo, tawag ining at si Ginoong Jesucristo, pundador, magutukot sa Iglesia Katolika, na kanang Iglesia Wadawata, Jerusalem, Milambo, dito sa Roma, na karon gitawag ng Romano Katolikong Simbahan. So si Ginoong Jesucristo, hudiyo, pero ang iyang kapugutan na kining taga-Roma, kining pagtuos taga-Roma, kinahanglan na ay pari ang Roma, ano man, gitawag sa Diyos. Di ba, nabaday gitawag ang Diliya sa Diyos. So ang question, si Ginoong Jesucristo ba pari? Gilig siya pari, hudiyo siya, pero siya ang pundador sa Romano Katolikong Simbahan. Based kasi sa ito, pinaagin ni anak, di lang kay Romano ang tawag ang ilang mga pari. Na yung mga Hudiyo, na igitawag po kining mga Romano, na yung mga Pilipino, na yung mga Amerikano, kukuban pa. So ayaw po ihigot na sa pulong Roma. Gigamit na na ito ang pulong Roma pagpadayan. Nakanagpundog ka, gikan si Jerusalem, mikailap sa Roma, o tungod sa taga-Roma, muna nagkabatong tagpagto. Dili tungod sa Amerika, o tungod ni Ellen G. White. Okay. Okay. May hatag na ito si Brad Boy. Ah, ha? Okay. Bakit nila nga. Okay. Kining Romano. Katoliko mo yung gito ni Kristo. Pero dili sa Mateo 16:18. Okay. Wala ba'y ganang i-explica lang nila nga wala'y iklaro din nga Romano Katoliko wala'y mabasa. Sige. Pero kay mo man ilang gikon nga wala'y mabasa pero giangkon man eh. Okay lang ne kay giangkon man nila kay dagha man po yung angkon na ne. Pero wala po nang angkon kaamuan eh. Sige. Kung sa'yo pagkutara. Ang pagkutara na anak ko, ane, wala may mabasa di ha, ng Romano Katoliko. Nga nung ilaman yung ipugos nga sila. Sila nga dili man Romano si Kristo ni Hudiyo man. Okay. Nga nung giangkon ninyo nga si Kristo Hudiyo man. Okay. Naigayin mo circuit na claiming and proving are two different things. Pag-angkol doon ang pagpamatodo, halang ka malaglaing budang. Yes, amo ang di-claim, pero amo ang di-pribahan. Kilisama sa inyo, ha-claim lang mo puro, so lang mo i-priba. Diba? For example, awalin mo na-claim, kaya di-gid mo ka mo. Di-gid na ka mo nang ingusang matulisisipot. So, walang di-li mo ka-claim. Kami, kay kami mang yun na, namin may kitulo. So, mauna nga, di-claim na mo, nga naman, tungkol kayo na amin mga squatter, pariyas 70-50s, muna nga mo ang giklaim, gireklaim na muna. Habang utawag ka ng priba, nga kining mo ang pundog ka, muni ang iya ni Ginoong Jesucristo. Karon, kana magong term nga Romano manggun, ang deception manggun din na Sir Kid, gihimo manggun nila nga rasa ba? Dili, ang term nga Roman Catholic, it is an ecclesiastical term, not racial term. Walang bogus, pero piki ng argumento nga, ah, si Kristo, Hudiyo, di man Romano. Kana, deceptive argument na ilag ng argumento. Kaya ang punong Romano Katoliko wa na magpunting sa rasa. Nagpunting na sa pagtuo nga gikan si Jerusalem na abot og Roma tuod sa Roma ni kaylap sa tibuok kalibutan. Mo na ang among pagtuo. Dili ka tumod kay Romano Katoliko gitukod ni Jesus, Kristo pud Romano na dili na mao, deception na. Ano man kay ang term nga Romano Katoliko, it is an ecclesiastical term, pangsimbahan nga termino, wa nagpunting sa rasa og bisan gani ang term nga Roman Catholic nagapunting na sa tanang rasa sa tibuok kalibutan gud. Dili na sa Roma. Diba? Subot pasabot eh. Ako Romano Katoliko. Romano pa dahil ko po. Yung Pilipino tumang ko. Okay. So, amunin pasabot, the term Roman Catholic is not referred to the racial term. Kundi ang term na Roman Catholic refers to the ecclesiastical term na nagpunti sa ingon ni Kristo from Jerusalem to Rome hangtod sa tibuok kalibutan. Okay. Okay. So, na kay question? Mangutana na ka. Sige. Dali. Sabay. Mangutana. Kisa yung pangalan mo, Brad? Renante. Renante. Sa pundo, bro. Ako, asa kuan, wala pa ko yung nga na pundo. Ah, sa wakay pundo. Sige, question. Door sa mic, Nabasahan po sa Biblia. Ang nabasahan ako sa Biblia about sa Roma. Yung sabi ni sir na mga, ang sato sir, katong mga paganismo. Ah. Okay. Kung mga ito tagpaganismo, kasi ko tagpaganismo, di ba nagsimba sila o mga libulto, larawan, di ba? Kung mohin ko tagpaganismo, nga nung, o ngayon mga kang Kristo, di ko ang Katoliko, si Kristo nagsimba bag libulto. Ah, okay. Okay, so wala yung topic, no? Pwede ito bagon. Kasi dawang sila. Kahit bisan basa nga kay Biblia din, ha? Basa na ito sa Exodo. 21:5. Masala na ito para malinaw. Masa may ingon sa Biblia. Sa Exodo? Exodo, kapitulo 20, versikulo 1 at 5.
Ikaw din basa, sir. Pero memorize naman ah. Gidili diha sa katungkad. Basta hindi nang masadito nga. Ayo. Dili gam mo simbag laing Dios sa tubagan ko. Oh, nya unsa man ang rebulto? Mm. Di ba? Lak Dios Dios na. Ah, okay. Di, asam na sa gigan. Tapos gano. Ah, sige. Bisag kita basahon na tubag ko na. Ah, sige. Sige. Salamat. Tubag, sir. Kanang mali nga notion bitaw nga kaya nagbasa, di ba ito na kailangan? Okay, binagpudlo nga din na mo kailangan na basahon ng Biblia. Mm-hmm. Ang, wa, ang amo ang tawag anang wala gitudlo, ang kanang gitudlo sa mga is sulit at scriptura o tradisyon. Wala mo pagtuo. Mm. Hindi kayo din na mo kinamo. Bisa ganin na mo na maganin tawag na ginabasa. Pero ang sigba katolika, bisag tawag anang wala gibit-bit na Biblia, makawali siya, makatudlo siya. Mm. Bisag wala gibit-bit. Mm. Ano man makabarog siya, bisag wala librong Biblia. Mm. Ano man kay ang kasulat na nasulat sa Biblia, naana ang in essensya o naturalisa na asulod sa simbahan ng Biblia. Mm. Okay. Okay. Pagkawa na ba ito kamutana siya, imagine mo, na kung ang Roma is pagano man, niya pagkawaman ang mga pagano ng simba sa mga larawan. Niya pagkawaman, ingon po ng Exodo, Kapitulo 20, 1-5, na tawag ini nga, ayaw pagpatun o karawan. Hindi mo ni Moser na Exodo Kapitulo 20, versikulo 1-5, et refers to the Diyos-Diyos ka na. O gani, Diyos-Diyos. Kanang ipatunan si Iglesia Katolika sa mga larawan na sa Diyos. Mm-hmm. Dili Diyos-Diyos. Kaya ang Diyos-Diyos, o na Corinto 8-4, nag-representar o mga butang na dili tinuod. Mm. So, kanang maong ang mga larawan, for example, larawan na si Kristo gilansang sa Diyos, tinuod man na ay Kristong gilansang sa Diyos. So, ang buti pasabot, nag-representar sa tinuod, so dili Diyos-Diyos. So kanang giingon sa tawag anang Biblia, Exodo 20:1-5, refer ka na sa mga Diyos-Diyos o wala ka na sa simbahan Katolika. Mm. Number two, mag-ampo, magsimba ang mga Katoliko, di man maingon nga, amahan na mo, mipilit ka diya sa larawan, kung yun ana, patama ng ilang yun na una. Mm. Pero ang pag-ampo sa Katoliko, may mga Katoliko, amahan na mo, anakas langit. Na gano'n man, tungod kay ang Diyos na gisimba sa Katoliko na as langit, wa ni pilit diya sa larawan. Kaya ang pagtuon Katolika, according to sa Pekongkwe, na tawag ini nga declaration na subay sa gisulat ni St. Athanasius, mo pa niya, now this is the Catholic faith, we worship one God. Okay. So ang buti pasabot, kanang mga larawan, simba Katolika, di na mga Diyos-Diyos, ano man kay ang giilang Katolika, ang giilang Diyos Katoliko, na mas lagi po mamipilit sa larawan. Pero ang question, nga nung ang Katoliko na may mga larawan? So ang atong ang tubag, tungkol kay ang daang testamento mismo, ang templo sa Diyos, ay mga larawan. Mm-hmm. Tawag ini nga 1 King chapter 11 verse at chapter 6 verse 1 and 5. Pagkawaman Exodo chapter 25 verse 18 to 19 and Ezekiel chapter 41 verse 18 to 19. Ano ang utubadlunga sa Diyos? Kanaman ito yung mga larawan sa sila. Mm. Wala padlunga tungkol kay wala nila giila na Diyos. Gibadlong ang Diyos, gibadlong sa Diyos, masuko ang Diyos o magbatong larawan kung iluhon mo kanang larawan na imong Diyos. Isaias 44:17. Mayroon kang, luwas sa ako kay ikaw mo'y akong Diyos. Hindi man na ako'y pagtuwa sa simbahan Katolika. May bataming mong tag, San Pedro, ikampo mo kami. Tungkol kay kanang larawan, nag-representar na sa gilarawanan mo si San Pedro. Kung larawan naman kiampuan, mayroon tamig, larawan ni San Pedro. Ampuan ka na mo, dili. Ang among kingon, San Pedro, ikampo mo kami. Nga naman, kay ang pagbato ng mga larawan, nag-represent, siya ang nag-represent sa tinuod na gilarawanan. O niya, ang pagtawag na mo kang San Pedro, dili Diyos Pedro. Kung Diyos Pedro, patama na ilang yun ako na, na nag-Diyos-Diyos, na hindi mag-Diyos Pedro. Okay. So, ang buti pasabot, ang pagtuong gitawag o Katolika, tinaw nagtudlo na okay, ang Diyos, nagdili sa mga larawan, sa mga Diyos-Diyos, wala na sa simbahan Katolika. Katolika. Mm. Pero hindi mo ng Diyos. Okay, magbuhat larawan Santos. Magbuhat gani ang Diyos. Exodo 25:18. So, but pasabot, okay na yung magbuhat o mga larawan. Basta di lang yung ilong Diyos. Ba nang ibuhat si Bala Katolika? Okay! Ato ihatag, ha? Dela. Ato sa tagaag panahon ang sabadista. Okay, pwede po mo kamo na kayo mga tana sa ila. Okay. Adela. Unahon sa nato si... Kaya nga na yung question na larawan. Okay, follow up. Sige. Kani sir, may mga dili niya gikuan niya Dios. Pero nganong man lagi nang sama ra sa gisimba niya na kana din niya na niya sa resorte niya posisyon. Mm. So na niya sa Katoliko ako nakapanid jo kuan ba. Na pag mga posisyon, ilubong ko nuhay sa simbahan. Gipahigda sa larong sima, ilubong ko nuhay pagka Domingo sila pa mo bangon. Kaila ko ng sugaton. Oh. Kung kuan dapat, dili so, nila. So, wala na kayo question. Tama na to. Okay, sige, komentaryo na to. Atong ihatag sa Sabadista,
Then, unya, pwede po sila atong pangutanon. Ano lah, barang boss boss ra. Ay, ya! Sila mo present sila. So, ato tagaan, Brad, 5 minutes, then another 5 minutes, then, mabawas po pagutan ng katuloy. Ano yun? Okay, parehara mo. Okay, 5 minutes, okay, Brother Montes. Ato mga bisita karon diri gikan sa Catholic Church. So ang akong mga pangutana kung ganina makaingon ko sa ako lang ha. Alam mo ka alam mo kung ano kasakit pangutana gusto ko dokumento ang mga basa. Pero ito ba ito nila explanation? Explanation ng lang ito ba walay mabasa gikan sa Biblia ang bot na kung ipasabot nga ang Biblia dokumento man ang mabasa mo'y tinuod na hindi ipabasa, hindi tinuod. Explanation ng ilang itubag kay ang Iglesia Katolika Romana makabaro diya Biblia o tradisyon. Unay akong nadunggan pero naging on ni Ginoong So Cristo din sa Marcos City City. Tradisyon dili managikan sa Ginoo. Gikan lang sa tao sama sa explanation ng atong nadungog karon. Nagingon ang Mateo Kapitulo 7 Versikulo 7 narikawang lamang ilang pagsimbang anako sanglit sa ilang pagpanudlo ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lagtao. Uyon sila nga bisag tradisyon at ang Iglesia ang kabarog. Pero ang hukom ni Kristo din eh, kung mubarog ta diha sa tradisyon sa tao, nagingon siya, huwag muna kong basa ni. Kung unsagid ang kanabang imubos Tagalog ang antungan no, sa dulo, kawang lamang ilang pagsimba kanako sanglit sa ilang pagpanudlo ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo nagtaw. So ato pa kanang mga kalagdaan o mga doktrina nga tao ray naghimo ana desisyon sa ginusos. Kawa na'y maani. Kawang lang nanay hukom. Muna'y mabasa nato din eh sa sulat sa Mateo Kapitulo 7 Versikulo 7 dokumento na siya. No? Versikulo 8. Inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios o mawi inyong gihawiran ang gikabilin-bilin ng kalagdaan sa mga tao. Sa ito pa dili madawat. Okay. Kung kalagdaan o tradisyon nga iyalang sa mga tao, no, kawang lang gihawiran is mga tao sa relihiyon apan dili ni madawat sa Ginoo na ata diha sa kasuguan sa Dios, no, dili ta mohawid sa gikabilin-bilin nga kalagdaan nga iya sa mga tao kay kung ato ning hawiran o ato ning gamiton o ato ning itudlo ang atong pagsimba at pagpanalagad sa Dios kawang lang. No. O sa mauni ang ipamatuod sa balaan nga kasulatan. So ako pangutana ka kanina nga unsa ba si Kristo? Romano ba siya? Wala sila'y nabasa. Nga ikapamatuhod nga taga-Roma si Dinosos. Kay Rudio, magito siya. So, ang lain pa na akong pangutana nga ang mga nagsulat sa mga pulong sa Dios nga ilang nadunggan, no, history, may tungkol si Ginoo sa mga patriarka, mga propeta, o mga apostoles, taga-Roma ba ito? Wala po. Wala po sila'y ikapamatuhod. No? Ang mabasa may tinuod, ang dili mabasa, dili tinuod. Akong gingon nga, dokumento may itani. No? Unya, sa
lain pang pangutana diri no nga ilang di pamatuod nga ang 73 box nga naas katoliko karon nga mo ilang gigamit mao gi legit nga mo'y Biblia. Okay. Ano? O ang 66 box nga copyright sa Philippine Bible Society, ambot nga anong man po din katulik ko nga, huwa man sila mo reklamo sa Philippine Bible Society nga, di na insakto na 66 books. 73 yun. Ako ka dulo, may reklamo sila. Nga, maugin din legit ng 73 books nga, maugin din sa Biblia. Ako ka dulo ka na. No? Ang 66 books nga gigamit sa mga protestante, no, kanunay silang mo reklamo nga dili puno insakto. Di man ang mga protestante mao'y nagbuot ana o mao'y nagkuha sa 73 nga nahimong 66 ang mga printing pressman o ang Philippine Bible Society, ang mga protestante, sama ka na mo, 70-70, higo lang may nagamit ni ini. No? Higo lang may nagamit ni ini. Pero ang may katungod untang mo reklamo, sila yun, kung mao'y sakto man galing. No? Sakaw ganyan sakto, may mga kamatuuran, diri. Pero wa sila reklamo ani. Ang ilang reklamuhan, mga protestante, kakanang inyong Biblia kulang. Hindi ko na insakto punta. Ato ang Philippine Bible Society. Kumpletuhan ninyo na, kaya kulang na. No? Misleading na siya nga kineng libro. Kaya kulang na siya para makumpleto. No? Doon na sila yung mga reklamo o ipasa nga iuli itong unsay original. No? Tinoon, sa ako ang barugana sa ako lang na, no? No? Kaning 73 box na ipabor sa amua. No? Kinaman din sa makabiyodos na pito kamagsuon nga dipugos ang pakaon sa hari o baboy wala din ang laon. No? Hantong dipatay na lang po sila. Kung naay mga maayong butang diha o naay maayong mga pagtulunan, no, nga nung dili man natong gawaton. No, dili man natong gawaton. Pero, nga ako'y na basa nga ang nag-translate sa Biblia, nakita nila nga kining 73 book nga naas katulik karon na may dipaborang relihiyon, ani? Nag-desisyon sila nga kuhaon kay ni pabor nga to sa katulik ang ubang mga sinulat diha sa 73 box o naibili na lang ang 66 ka mga libro diha sa Daan o Bagong Testamento. Protestante, ilapon na. No? Ilapon ang desisyon. No? Akong desisyon kung na mga maayo diha nga sundon. No? Atong sundon. Oh. Pero nag-desisyon man sila nga napabor puno. No? Dito sa kaning usaka reliyon o katolik. O. Unya, nag-isbot si Sir ganina nga pagtukod sa iglesia. Nga katong gitukod de Kristo nga iglesia dito sa Lanao sa Galilea, mauto siya ang Romano Katoliko. Natiguang lang tuhantod karon tawgon lang po sa mga tao o tatay. Sige na kong balik-balik o basa ng maong ekstuwagin ko na basa nga Romano Katoliko yung ditukod. No? Wagin ko na basa. Diha, kaya kung naabi, atong dawato ng mga tuuran. No? Wagin ko na basa hangtod karon. Unya, alayin pa din he nga ang Biblia, Romano Katoliko daw kuno ang gipialan. Huwag ko nabasa ng Romano Katoliko ang gipialan sa Biblia o sa bulong sa Diyos. Ang akong nabasa din eh, litra po litra, no, mga higalang tigpaminaw,
dini sa Roma kapitulo 3 bersikulo 2 dokumento ginisya o kinsa may gisaligan sa mga pulong sa Dios ngayon sa dini pataw na to o una sa bersikulo 1 nan unsa man di ay ang bintaha sa pagkaudiyo unsa may kapuslanan sa circumcision lagan bisan asa ipaagi una sa tanan ngadto sa mga Hudiyo gipial ang pulong sa Dios. Okay, 1 minute. Oh. Naay dokumento. Nawa ni ipial ngadto sa taga Roma. No. Diri sa Roma 3:1 hangtod 2 gipial ngadto sa Dios. Litra pul litra. Unay atong mabasa diri. Ato pa ang mabasa mo tinuod. O gandili mabasa dili tinuod. Komento man siya. No? Muna nga, ang pag-angkon sa usa ka tribo sama sa taga-Roma, no? Nga kuno gipial nga to kanila, so ma, sa atong mamumulong karon, no? Lahi sa giingon diri sa Roma Kapitulo 3, versikulo 2. Kay ang gipial lang di ay pulong sa Dios, Dios mauman ang mga Hudiyo. Kung ka na, di nato malalis. Gikan sa mga patriarka, propita, sa mga apostolis, kataghanan nila, no? Ang ilang dugo o ang ilang kaliwat, mga Hudiyo yun. No? Kung ka natong may bawa, natin yung mga Hudiyo, bisan hantod ka ron, wa manigabahulay o Domingo. Sabado mong Diyos. O, mauman ay di pa matunan po sa listahan sa pulong. No, din sa Bibliyang Katoliko nga, gigamit sa mga Katoliko karon. Apa na sa mga okay. Ang may pagpangan ko. Okay. Salamat. Salamat, Brother Montes. Okay. So, ato daw ipashoot ng Katoliko, be. Ano kayo pagkata na? Kisola, ito sa? Sige. Question? Sige. Ato pong tanon, ang sabalista kay ganina sila nang tanas sa Katoliko karon kinila pong Katoliko mga tanan dito sa ato sa ihatag si Brad Arjay, can I question doon dito sa sabalista? Una na akong pamataan na, na sir sumala pa rin mo kinalang gusto yung komento komento yun, dahil na mabasa tagtawag ka ng Biblia hindi bang imong giparugan karon na kinalang dokumento, kinalang masawa yun kasi nga tondo rin wala ang yawa o si Kristo? Hindi ah, sumarap ko iba sa Roma 3:2. Basa daw sa Roma 3:2, sumala si Imo ang gikutlo karon nga, mabasa letra por letra, nga miingon si San Pablo nga, kumanudlo ka kinahanan, basahon, basahon din mo letra por letra. Okay. Dili na mo yung i-deliver. Ay, mama. Ay, mama. Sige, sige, sige. Padayon. Ayaw mong imo, ayaw ka ng sintilis kay imo. Ha? No, ang ako kay pamatutan, no, lipat-lipat din mo ako. Ikaw nang lipat-lipat din ako eh. Ay, kalit. That's just about. No, nga, ang pulong sa Dios, yung direk, kung pagbasa ha, dokumento, daghan din sa unsa nga paagi o nasa tanan ngadto sa mga Hudiyo gipial ang mga pulong sa Dios mo ra mi basa imo na sintin sa ayo ko gimo wala man ko nang utan nang asa gipial nang iya sa Dios kato imo di man nimo ba nga ang Biblia may nagtudlo ba nga sumala pa nimo nga tawag ano ba sa manudlo dokumentado mabasa litra por litra di ba imo kanina kadra na gibalik-balik akong gigihap, mga siguro, mga kasiyam ni Muni gibalik-balik. Di ba? Kinahanglan yung dawaton at kinahanglan yung katawag ka ng basahon. Unsang sitas karon sa Biblia, kapitulog versikulo, nga nisulti si Kristo, na kung manudlo ka, kinahanglan basahon sa Biblia, litra por litra. Kung hindi mo na mabasa, mutong hindi mo baruganan. Okay. Dili, ang akong ito matod, anak kong ibasa. Ang imo mo lang siya siguro. Dili, hindi na. Objection sa creator. Ito ang question. Nga, nag-ingon ka nga, asag din mo basa nga, litra po litra. Ang hong ipamatod-an diri, nga ang gipialan sa mga pulong sa Dios, Hudiyo. No na, yung mabasa. Ayaw mo kimo i-sentence ngayon mo ha. Ang imo mo na. Okay.
Ang sabi ko yung imo, nga gipihak yun ako yung kapila na mugibalik-balik yung kinangan o masahong yun. Mabasa yun sa ilagang ina, na-explain sila. Karoon, kinahang lang yun at tawag yun ang dokumento. Mabuta, first premise na ko si Makisa, nagtudlo ni mo anak, si Kristo o ang yawa, imong kas Kristo. So mana sa nakasulat. So basahon mo karon sa Biblia, kapitulo bersikulo, aron dili ka mamahimo makakul. Ay, sa wapa ko nang mapunta na. Basahon mo karon sa Biblia, kasi lagun ni mo lagi balik-balik. Ayo, magtabo ba? Musimang mamut siya eh. Si. Basahon ko niya, kinsa, asa gipiyalan. Basahon karon sa Biblia, letra for letra, kapitulo bersikulo, aron dili ka mamahimo anak siya wa karon panahuna. Basahon niyo mo sa Biblia, kapitulo bersikulo, ang isulti si Ginoong Kristo, ang umanudlo ka, kinahanglan, mabasa yun, letra for letra. Okay. Ang akong giingon, gipamatud-an ako nga ang gipialan sa pulong sa Dios mga Udiyo. Nabasa na ako na. Nabasa na ako. Okay. Hindi mo ang tubag. Nangunta na ganit ka kay gusto kang tubag. Gusto kang tubag. Next question, next question. Mone klarong di katubag. Mone klarong di katubag. Napipamutan na lahi itubag. Next question. Gigamit nimo ang San Marcos kapitulo 7 bersikulo 7 na sumala pa nimo na gitunglo sa Dios katunay mga pagturon ang kabilin. Tama ba? Sa San Marcos 7:7, di ba? Gibasa mo di pasagi imo nang gibasa gid kanina. O katong gitunglo ni Kristo katunay mga pagturon ang kabilin, di ba? Okay. Kung panalita na ako'y mabasa sa Biblia kapitulo o bersikulo nga ang mga apostol na nudlo nga kinahanglan magtamod ka sa pagturon ang nilang kabilin at gitahon nimo karon nga iya kasawa. Mm-hmm. Oh, nagimo na po siya ang kagalingon ng sinto. Tumagalan. Categorical man. Uyan ba ka to? Ayaw pag imo kagalingon ng sinto. Sige. Nabasa man ako. Nabasa na ako. Nagingon man ka nga kanayong ang Iglesia Katolika Romana makabarog bisang tradisyon. Okay. Si Bra. Sir Lilton gani, bisang buhay Biblia, makabarog siya. Ah. No. Ikaw, makabarog bisang tradisyon. Hindi man ako pamutan na. Pagkakamutan na simple kayo, gigamit nyo ang San Marcos 7:7. Nagitunglo ni Kristo ang mga pagtulon ang kabilin. Kung na ako'y mabasa karon, karon mismo, kung na ako'y mabasa karon nga ang mga apostol na nudlo, na kinahanglan tamdo nila ang ilang pagtulon ang nagikabilin. Admitaho ni mo karon na kanang imong pundok na 70 Adventist iya siyawa. Sige. Katong mga kabilin nga na-record. Unsang sitas sa punang ang kabilin na i-record? Unsang sitas? Past tense. Ayaw ba? Dili. Sitas. Oh, dili. Sitas, kapitulong bersikulo. Sige. Atong tugutan na to. Past tense man na sa imo ha. Basa. Oh, nakadungog pa sila. Basa. Ulo saan nila suwata. No. Wala pa na-explain naman ka, di ba? Gisaway mo yung kagaling na explain eh. Akong basahon, akong basahon. Isa. Basahon na ito. Mr. Moderator. Kanina, sa iyang itraga. Sir. Mura makag-judges ane. Hindi, wala ko na-judges. Hindi, wala ko na-komentaryo. Diretso na sa tubag. Ang akong tubag, yung hukman. Wala ako din hukum. Mura ko lang utahan na nimo. Klaro. Kadali. Moderator, ganun ka. Ayaw pag-judge. Lagi-lagi, Brad. Ang kato, pag siguro, hindi pa mungod na ito, bago pang rule ba? Pag categorical question, kinalang matubag, categorically, then explain. Natay ruling niya, ato impose na sa sunod, pag yes or no, the question is answerable by yes or no, you're obliged to answer yes, then explain. No, then qualified. Anak no? Sige. Atong hinahinayans pag apply kay gamay lang po na itong oras. Anyway, ang question niya, nag-hiskot dito sa pagtulon ng kabilin. Pagtulonan ng kabilin. Kung mabasa niya nga mga apostolis na nudlo po dahil tungod sa pagtulon ang kabilin, ang mo ba ipasabot nga ang katong imuhang pagtulonan maguba isip sa balista? O yun baka? O yun, kanayon sulat. Basahon lang na ako ang nasulat. Categorical question ganis. Dili ka mo o yun? Anong dili ka mo o yun? Nayon na sulat. Nayon na sulat. Og
dili mo uyon. Dili nga sulat. Ah. Problema nga ninyo. So, kung iya mong mabasa dito, this is moderator's time, ha? Mamali ang mga ito. Balag-alagay. Dali ka sa moderator. Kung, kala diya, nabasa ba na nimo, sila di musupa. Pananglit, kung doon na po siya mabasa nga, nagtudlo po ba hitungod sa kabilin, sa pagkasunti? Oo. Kanang, ito po ka ito? Kanang, mabasa sa ako, sa ako. Nabasa ka na. Di ang mara mga nabasa ka din na. Tubagon. No, tubagon. Sige, sige, sige. Naya, morning ni Basihan. Oo. 2 Timoteo 3:16-17. Ang tibuok kasulatan, gituga sa Dios ug may kapuslanan. Alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Ang naanatanan diha sa mga nasulat. Aron ang tao sa Dios masinangkapan, pamahintit alang sa tanang maayong buluhaton. Yung gabasin ni Dire. No, gabasin ni. O, kanya, kung ipabugos nila ng naay tradisyon, kami gabasin din sa nasulat sa 2 Timoteo 3:16-17. Iyang ginigar ka ganina, iyang ginigar ka ganina, may tungo sa tradisyon gamit ang San Marcos 7:7. Ako ko namutana ang 2 Timoteo 3:16. Ako mamutana ka ng... Kumbag na po na. Ako mamutana, ako namutana. Diyan sa tawag ka ng unsi na sumata sa 2 Timoteo. Ako namutana, anak, dali ko sa... Saan, di ka marun ka ni Marcos 7:7? Kaya mubiyat na ko ano eh. Wala man maggapos. Ah, lagi. Balikan ako. Imong tawag anang gidinay, imong gidinay ha, imong gidinay, kining gitawag mo mga kabiling pagpulunan. Mga tradisyon. Kung nangyong ka nga, dapat diligin mo sunod sa tawag kining tradisyon. Kung pananglita na ako'y mabasa sa Biblia, mabasa na ha? Dokumento na. Siyempre, ingo ka, kinahanglan dokumento. Okay. Kung pananglita na ako'y mabasa sa Biblia nga ang Apostol Pablo nanudlo, na kinahanglan huktan ang mga pagtulon ang kabilin nagkikang yun kanila at bitahon nimo karon na ang Seventh Day Adventist iya siyawa. Yeah. Sige, kanang pagtulon ang kabilin nga naay record, naay record na atong mabasa karon, no, mo niya ako kalimitahon. Kanang na'y mabasa, karon. Yeah, okay. Ay, kanina pastensyon na siya. Ato nang ipadayon sunod, ha? Ato ipadayon sunod na ang isyo niya doha ka nagungot mo, ang Katoliko, makabarog, pisagway Biblia, tungod sa ilang tradisyon. Ang sasabadista ba po, for clarification sa mga namina na ito ron, kung why Biblia, makabarog po ba ang sasabadista? Okay. So, kana siguro assignment na to, magpabalikon. Okay. So, nahutla na itong oras, mga ating paminaw. Okay. Late mo na nakasugod. Siguro, basig ba-develop na to? Pwede na nang, kwan. Adila siguro, panel discussion, basig formal debate na ni sa sunod. Sige. Tagsa-tagsa, tag dos minutos reaction kay manamili tas tumaking sunod. Una, sa mga Brad... Brad Montes, dos minutos. Maraming salamat sa Sir Kid. Sa atong mga higalang mga katuligo karoon diya, gikan sa Dabao, sa Sir Milton, o gamong naminaw. Maraming salamat sa inyong pagpaminaw. Ginaot ko nga sunod Domingo, magpadayon mo sa paminaw, mamalita po mo. Sa inyong mga higala o mga silingan nga paminaw ta. No, kay basin ko naatay magkuha ng mga kamatuoran, no? Naatay magkuha ng kamatuoran para sa atong kaluwasan, no? Nga magamit na to sa atong pagpabagalaga diya sa Ginoo, no? Bisag asa ka na mo, no? Ako lang ikasulti ninyo nga po na nga kung doon na may mga ideya nga iyas tao, tawanon kamura ang screen diha, no? Kamura ang una-una, ailahara man to, wala man to'y mabasa. Kamura ang mublansin. Okay. Yan, kamo mga ating paminaw. Daghang salamat sa hapon. Okay, daghang salamat Brad Montes. Si Nelton na panisagikan sa CFD.
daghang salamat, Bro Kid. So mga kaigsoonan, ako kayo nga mo ang pagpasalamat sa kining higayon karon nga gitapukan namo nila ni Brad RJ Brad Montes of sa uban boy anad no banad. Ako kagri alang sa pagpangita daw sa mga kamatuoran. So ang kamatuoran na ana pero sa kining atong programa karon realignment ang ato ang ginapangitaan o paagian ni diri. Realignment nga ang pasabot namo nga ang legitimate nga authority mao gyud na siya'y mo hatag sa kamatuoran. So ang authority nga ginaisgutan aning atong programa diri dili civil authority kung dili divine authority. So kung unsa man ning authority among ginaimbita na padayon lang sa pagpaminaw aron atong masayran ang kahimtang sa authority nga gihatag sa Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo diha sa iyang matuod nga iglesia. Okay. So kaninyo tanan, mayong gabi o daghang salamat. Okay. Brother RJ Seno, si Kang Sudabaw, si Bang Pintas na karong una. Dako kayo kung napasalamat ko, Sir Kid, sa yung invitation din ni Sir Monte, Sir Panesa. Boy! Thank you kayo sa panahon na inyong nihatag ka na mo. Na-discute kita sa mga butang na inyong nag-discute. Kikinimang good, mo siya karoon ang hukmanan sa katarungan din sa itawag o social media at the same time sa tawag ini nga radio station. So ini nga isa tamo karon is kawanan ni or korte kini sa gitawag og pangatarungan mo na nagpresentar mig mga ebidensya. Pero ang problema lang kita karon ni abi ni puro man ta mga abogado sa ato ang tagsa-tagsa ka mga pagtuo, di ba? Kini abogado sa social media dentist na kami. Pero mo consider nga abogado in the name sa Iglesia Katolika. Sa tuong alam, sa tuong alam nga Katoliko, kaya nga ito ginagamit ng mga evidence, documentary evidence, testimonial evidence, historical evidence, kaya para di rin makontent sa tawag ito ng judge. At pang, nagamit lang po sila only documentary evidence lang. Manginaon tanga sa sunod na panahon, sa sunod na bangga sa gitawag argumento, dili unta makontent ang inyong mga argumento nga puro lang mo dokumentaryo. Daghang mga ebidensya nga wa nasulat sa dokumento apan naa sa hitabo, for example historical, tawag ini nga circumstantial evidence o uban pang mga ebidensya paghatag og pagpahimong at nakining mo pundukan tinuod ni og dili. So kanang sola scriptura di nakapasa sa Biblia. Kanang mga nga di mabasa sa Biblia tinuod di nakapasa sa kontrol ni Ginoo Kristo. Mo na pohon kung makabalik ko pohon kay Antoni. Karong nga pa karong bulan is wala ko itay magkakaroon lagi ng kahigayon. So kasi mo nakabalik ko kaya September po. So kung naay nang maghagit og debate, Mr. Moderator, para nako, paibaw na ko, ipasta na nato. Himuan na tong tawag anang rusong topic kay para pag next kita is diretso na debate. I see. Okay, so daghang salamat Brother RJ Seno. Nahuman gyud ang atoang tulo ka oras sa kulo ka bildo. Dinhi sa ato nga panag-uban mo tigpamin. Sa galang tibok pwersa sa Radyo Bandera Network Davao Region sa atong Station Manager Fred Armilia, of course atong CEO Elgin Robert Damasco og of course ang atong technical side John Vincent Villardi inyong alagad moderator Kid Libunao. Salamat kayo, mayong gabi, God bless us all. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.